Van nga gikargahan sa mga libro na limbuan sa Cebu South Coastal Road sa Barangay Kansohong, Talisay City. Si Femari Dumabok sa report. Mayang pagkalimbuwa din ng aluminum van nga nagkarga sa kinartong mga libro sa Cebu South Coastal Road pasado alas 7 gahapon sa buntag. Bato ni Joy Tumulak, hepe sa City Tuda, nga gikan sa Dakbayan sa Mandawi ang sakyanan ug padung unta sa Southern Cebu aron mag-deliver sa mga libro. Pasangil sa driver nga pag-abot niya sa dapit, gigong kalit lang nga nawad-an siya kontrol sa manubela sa gimanihong sakyanan. Maong nakusog niya og liwag ang manubela hinungdan sa pagkalimbuwad. Matod pa sa driver nga kalit kuno nga murag ilabay siya sa wala, ilabay siya sa tuo, kabigon siya ba? Sa unit. So moto nga tungod sa kakalit, lubag niya ang manubila, hangtod nga nalimbuwat kining maong truck. Mato sa driver nga daanan niya nabantayan nga dili maayo ang dagan sa sakyanan samtang anaa pa sila sa Mandawi City. Apan mi padayon kini pagpadagan. Duha sa upat ka mga kauban sa driver nga sakay sa van nakaangkod og minor injury. Wala ray noon kini makasagid og laing sakyanan. Pahimang no ni tumulak sa mga driver. May biyahe, una, i-check yung daan ang inyong mga sakyanan. Unya, kung pananglitan doon na kayo na matikdan nga dili normal ang iyang dagan, so ayaw gyud og ipugos kung dili i-report gidayon sa tag-iya o sa mga mekaniko nga mo naghandol. Aron malikayan na to ang disgrasya. Nakuha ray noon ang van human sa 30 minutos o wala ra mapiktuhi ang dagan sa trapiko. Reckless driving ang giisyo nga citation ticket ngadto sa driver sa truck. Ubani Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.